Hello mga guys, nana po ng inyong amigo barkada higala nga si Bonrex aka Bonyek Bonok Ibid Iring Iro ug uban pang mga lang mananap. Another day, another adventure na punta. Karon dadon ta mo sa kapagungan og manguha tag alimango. Pakit-on na mo sa tips and tricks. So, kita mo nang ijang gibuhat. Nag-andam na sila og ipaon sa trap. By the way, ang tawag na mo sa mong trap is mo na siya gitawag og panggaw. Mo na siya gigamit na mo manguhag alimango. Nya ang among paon isda. Mo na kanang siya, mo na kanang gipanghiwa-hiwa bitaw. Unya, pusto na siya og net tagsa-tagsa. Pagkahuman, ibangan na siya sa panggaw. Nga karon guys, padung namin sa kapagungan kay mag-set up na sa trap og dire ta magkalapok ta pita. Tanaw ra ko niya akong amo. Fighter po ni si boss ba? Sukol po ng kalapukan. So diara mga guys, inani ra pag set up guys. Kuha ka og palwa sa nipa, nya putol-putulon nimo, nya i-plaster po nimo ang panggaw, itusok nimo tong stick kada kilid sa trap aron di po matandog inyong trap. So tips lang mga guys no. Og magbutang mo og trap dapat hunas jud na. Kay kita mo ana, anak kahom intaw na nga mong gilakwan nya. Di pa nataob ha. Unsa na lang ka og taas pa og tubig. So sa dugay na mong lakaw guys, kita di pud may og mga clams ani guys or gitawag na tog tuway dire sa mua. Tungod sa kadaghan, matumban ra nimo ni siya bisag asa. O tanawan niyo guys oh. Tamak-tamak ra na si boss. Kita dyan sa kadugadan, lapi-lapi dyan isang lipada. Nya guys, magpakaroon inon, puta, magpanad-anad puta, suway ba, aron unsaon pagbutang ba, naunsa, para di ta maigno. Nya siyempre, suway po ni si boss, pawahe ba. So din ang napita, nagyaw-yaw din ni si boss. Kaya unsaon ko no pagdumdum nila sa trap nga, pare-parehar ako no. Da, mahadlok ko no po siya minuon. Ang lugar niya, wala ka no'y klarong daan. So ikaw kuno be, sa kadaadlaw ni mong suroy-suroy aning kapagungan, di ba ka ma-expert? Ha, bitaw, anad yun ni sila kay mao ba yan nilang panginabuhian. So, ani gyud ko naglisod ani dapita guys. Nagamit gyud akong street knowledge. Apil akong English nahurot balik 42. So sa kadugay namong paglakaw-lakaw, karon nakakita mi og pagong or also known as nipa pam. Charot, English for breakthrough ha. Di bitaw. Aw, patilawon dayon ni si boss dali-dali. Kuha dayog sundang, ablihan dayon. Murag lami mampat, nabay bija. So mo natutanan guys. So atangin ninyo ang part 2 aning atong adventure. See you guys. Bye-bye.